Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo, ug sa inyong mga anak, ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliyo po si Pedro kanila, ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe, ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlawa. Ang pulong sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayos sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayos sa Ginoo. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug sa matarong. Sa kaayos sa Ginoo puno ang yuta. Ang yuta puno sa kaayos sa Ginoo. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gitan-aw kanila nga mahadlokon kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pa dunay gutom. Ang yuta puno sa kaayos sa Ginoo. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo, maniya unta kanamo, nga nagalaom kanimo. Ang yuta puno sa kaayos sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaak kaninyo. Now sa akin, Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. ngayon ikaw, Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan og nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas na Hesus. Ang usa dito dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day nganong naghilak ka man, sila nang utana kaniya. Siya mitubag, ha man good nga, ila man good nga, gikuha ang akong Ginoo. O wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya og sa iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadtong. Day nganong naghilak ka man, nangutana si Jesus kaniya, kinsa man ang imong ipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa mingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus mingon kaniya, Maria, o si Maria mitubag kang Jesus, o miingon sa Hebreo, Rabuni, nga sato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako gikapa, kay wala pa ako mahibalik samahan. Adto hinuon ang akong maigsuon, o suginli sila nga moadto ako sa akong amahan o inyong amahan sa akong Dios o inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo o nga gisultihan ni siya
ni Jesus niini. Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. Maayong gabi kanyang tanan. Sa atong Ebanghelyo karon, makita nato nga si Maria Magdalena nagtindog dito gawas sa lubnganan ni Jesus og nagsubo og naghilak. She has lost that nga ang tawo nga yang gigugma nga mao ato ang Ginoong Jesucristo. Her heart is broken. Mao pud natong masinati kung ang tawo nga atong hinigugma mawala kanato. Mo na may ta broken hearted. Mo ni ang nabati ni Maria Magdalena samtang nagtindog siya didto gawas sa lubnganan sa atong Ginoong Jesucristo. Ug daghan kanato makarelate niini, no, kita pod we have this kind of feelings kung mawad-an ta sa mga tawo nga hinigugma nato. We have the moment when we stand outside the tomb. Times when we feel lost, when we cry silently. No, when the time we don't understand nganong nahitabo ning mga butang sa tong kinabuhi. No mga panahon nga mangutana ta, yun ani na bagyod ang kalisod nga tong natubang karon. Maybe it's the loss of our loved ones. Or maybe problems in the family. Or maybe financial struggles or personal pain that we cannot explain. Muna yung mga panahon na that like Mary Magdalene were standing outside the tomb of Jesus. O si Maria Magdalena, samtang naghilak siya, nagunahuna siya that siguro ang tanan humana. Everything was over. But something beautiful happens. Nga naman, Jesus was already there. Ang Ginoo na ade didto kaniya samtang siya naghilak. She did not recognize him at first. She thought nga hardinero to iyang nakita. Yun ani pod ato usahay o kasagaran. We often feel like this, like Mary, nga dili nato ma-recognize ang Ginoo sa tong kinabuhi tungod kay we are focused of our problems. We are focused of so many things in life. Makalimtan nato ang ato ang focus sa Ginoo. No, instead nga tan-awo nato ato mga gagmay nga problema, gagmay nga mga pagsulay sa kinabuhi, then we forget already that God is already there for us. Ngano man, we are focused of a very small problem. We don't see the wider horizon of our life. Kaya atong problema, kanang pagsulay nato, gamay ra na kung tan-aw nato to tibuok kinabuhi. Kay daghan pa kayo og mga butang nga angay nato, lantawon nga angay nato kapasalamatan. Angay nato nga ikalipay. Problema na to sa gasolina mahal, bugas mahal, daghan kay mga mahal. Unya, makalimtan nato, kay magsitag focus sa problema, makalimtan nato the value of family, for example, the value of friendship, for example. Muna nga, dili nato ma-recognize ang Ginoo because we are focused of those negative things that happens in our life. Muna ang fermero nga nakita ni Maria. Like her, we fail to recognize Jesus. We think nga gibiyaan ta sa Ginoo, but in reality, naaraday ang Ginoo kanato. Na wala lang nato na recognize tungod sa to ang mga pagsulay o whatever nga kalisod nga to ang
na sinati sa toang kinabuhi. Muna nga, next time we encounter og mga lisod nga problema, mga maestresta, mga pagsulay, makasabanta, daghan kayo. Kana, gamay ra kayo na. Look at the other side of that. Aron makita nato ang presensya sa Ginoo nga anaaday kanunay kanato. And when Jesus calls her by name, Mary, itawag iyang pangalan, that one word changes everything. When she hears her name, Mary recognizes Jesus. Nang pagtawag sa Ginoo sa iyang pangalan, nakaila dayon siya nga siya mao ang Ginoo nga nabanhaw. Ang iyang kasubo turns into joy. Her darkness turns into light. Mga kaigsunan ko ni Kristo, this is the message for all of kanatong tanan karong adlaw nga ang Ginoo nasayod sa matag usa kanato, sa matag usa ka pangalan nato. In the middle of our pain, in the middle of our confusion, in our tears, ang Ginoo nagtawag kanato personally. Not just the crowd, not just people in general, but kita itawag sa Ginoo. Ang Ginoo nasayod sa tuang story, atong istorya sa kinabuhi. Nakita niya atong mga paningkamot. Nakita niya ug nadungog niya atong mga hilak. Kay ang Ginoo dili manggayud mobiya kanato. Unless otherwise kita mismo mobiya sa Ginoo. And just like Mary Magdalene, our story does not end in sorrow. Resurrection is not just something that happened long time ago. It is something that happens in our lives every day sa toang kinabuhi. When we think everything is finished, God is just beginning something new diya sa toang kinabuhi. Mary came to the tomb masunubon, but she left us witness of hope. That is also our mission. After encountering the risen Christ in the Eucharist, she was told, go and tell to others. Kita usab nga nagsimba, we encounter the risen Christ in the Eucharist. In the same way, we are called like Mary to bring hope to others. Nindot kayo. Kita ang magdala og paglaom sa uban. When we go to home after this Holy Eucharistic celebration, when we go to your family, your friendships, bring this hope to others. Bring this hope to your family, to your friends, to your working place. Mao kini ato ang mission sa atong Ebanghelyo karon. Mga kaigsunan ko ni Kristo, karong adlaw, hinamduman usab nato that when we feel alone, when we feel nga gibiyaan ta, ang Ginoo kanunay naa kanato. When we are crying, Jesus is listening. When we feel lost, Jesus is calling our name. That's why we should listen carefully. In the silence of our hearts, He is speaking to us. And when we hear Him, kung madungog nato ang Ginoo, may our tears turn into joy and our life become witness to His love. Sama ni Maria Magdalena sa atong Ebanghelyo karon. Hinaot unta nga kita sama ni Maria usab magdala og paglaom, kalipay og paghigugma kanunay diha sa tuang pamilya, higala o sa mga tawo nga nasa tuang palibot karon. Amen. Pinaagi sa Ebanghelyo ni Kristo
Bisulti ka nato ginamit ang mga pulong sa walay katapusang autoridad o gahom sa pag-alim pinaagi kaniya, masaligod kitang muampo ngadto sa amahan sa pag-ingon na banhawng Ginoo kaloy-e kami. Nabanhawang Ginoo, kaluhi kami. Ngang singbahan, padayong magtudlo sa kang Kristong kamatuoran, kung bakig-asdang sa mga daotan sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawang Ginoo, kaluhi kami. Ngang mga pangulo sa kalibutan, mupatunhay sa katarong diha sa ilang pagmando, ug magmakugihong magbuagtang sa mga daotan diha sa atong katilingban, sumala sa ilang gipanaad, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawang Ginoo, kaluhi kami. Nga kitang tanan, nga nagkatigom dinhi, magpabiling magmatinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawang Ginoo, kaluhi kami. Nga ang mga masakiton, mahimong gawas nun, gikan sa ilang lawas nun, og espirituhanong balatian, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawang Ginoo, kaluhi kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamungot, mabayaw ng adto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, kaluhi kami. Nga ang mga matuohog ni halina, makaambit sa mimayaong pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawang Ginoo, kaluhi kami. O Diyos, pinagi sa kamatayon sa imong anak, gihatagan mo kami paglaom sa kinabuhing tunhay, itugot nga pinaagi siyang kabanhawan, maangkon namo ang kinabuhi nga among gipangandoy, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa pagdahuman sa imong kahayo, angay kang pasalamatan. Tuyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, kung maghari ka na mo, ang himaya mo. Kasamuhanat ko, kalinaw mo, kalipay ko, pulong mo, sundon ko, ibakita ko. Diyos sa kagahuman, sa imong kayo, angay kang pasalamatan. Tuyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka na mo, ang himaya mo. Mga igsuon, pagampo kamo aron ako gin sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, mga kagagahom sa tanan. Duwato nga ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyong makamot, alang sa bagay pagimaya sa iyong ngalan, alang sa serbusan at sa libog niya santos na simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halat sa imong banay aron tinabangan sa imong panalipod, dili unta wad-on namo ang mga gasa nga gihatag, kundi moabot unta kami nganha sa magasa nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Now sa kanin, Ibayaw ang inyong makasing-kasing. amo na ibayaw nga to sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong aton Dios. ang ayong taran. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong kahit nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit panahon
apan labi na gayud niining gabi una nga may mayaon kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay, gilaglag niya ang among kamatayon o ang pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan o usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa mga himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagaluman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Baygon ang nagawani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos garikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang Espiritu ro pagsantos ning mga gasa aron may makinlang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, ni pasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag nini ngatos siya matinon-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kan mo pag-usab. Mihatag din ito sa mga tinunan o miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bawag tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami gisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among bispo, o sa tanang mga pare. Hinumdumi sa among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, labi na katong wala naghandom kanila. O ang tanan nangamatay diya sa imong kaluoy, dadas na tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong ngawong. Kaluoy kami tanan nimo kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inan nga walay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy kang adaygon ug amoy kang himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahen, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugong himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga punlong itudlo kanato sa atong mananubos. Ama namuhana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umawat ka na buang imong gingharian, batuman ang imong pagbuo,
sa'yo tamay o sa langit. Ang kalanuna mo sa matagad lang, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayroa kami sa among mga sala. Waingon nga napasayro kami sa mga nakasala ka na mo, o bili mo kami tugyan sa panulay, inuluwalo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Atay kami sa kalinaw ning panahon na araw tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Og malayo sa nakasamok samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni sa Kristo among mananubos. Kayo man ang gingharian, ang gawumugang himaya, ang tuod sa kahangturan. Ginoo sa Kristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala. Kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kababuton, atay kami sa imong kalinaw o kayusa, ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Now sa kanin. Karon ipakita nato atong panag-inigsonan. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayong kalawat kanimo, kapanipamulo mo lamang pumaayo ako.
kasing-kasing ko sa buong Magampo kita. Makagagahom nga Diyos, pataling hugi kami og andama aron mahimong takos sa kabulahan ng tunhay ang among makasing-kasing sa imong banay nga imong kita hatagan sa hingpit nga grasya sa bunyag. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naos sa atin. Og manalangin kaniyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan og Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Palakpakan nato ang nabanhaw nato nga Ginoo. Og Happy Easter kanyang tanan. Magapangita karon, mangmana sa Dios, nabulan kitang ama sa iyang